Hello, Tin. Kita-kita na punta, Tin, no? Istoryahan ay napunta, Tin. Ordinaryo nga mga istorya. Tin, sa katong wala pa nakasubscribe sa ako ang YouTube channel, adto lang mo sa Sam's Transformation. Gakalo ko dito, Tin, dayon. Ga shades, dayon ga sinina oblo. Pinduta lang ang subscribe dito, Tin. Dayon approve, dayon tanaw sa mga videos. Nako, kay that's the only way nga maka-earn po ko, Tin, no? Nga ka ng atong mga kita, Tin, ato po di paambit sa mga kabus, no? O, i-share, dayon watch, dayon ipinduta ang bell button para updated mo sa kuang mga videos, Tin. Okay, Tin. Karong adlaw, Tin, adriktaran ni ako istorya, Tin. Kabantay mo, Tin, na ay mga tao nga professional, Tin, no? Pero Section 11 og batasan, no? Natando lagi si Tin kay nakabalo na siya nailhan pod o nasa'y nakita o naobserbaran, no? Sa lain po nga bahin, Tin, naapoy Section 11 ratin, no? Pero professional po og mga gawi, no? Ana lang natin, bali-bali lang natin, no? Inani natin, kanang atong edukasyon, Tin, ikaduha lamang na siya nga pundasyon sa ato ang kinabuhi. Ang una nga pundasyon, Tin, kabalo mo, Tin, ang ato ang upbringing sa ato ang pamilya. Yun sa ta pagdala sa bata patatin, no? Munang katong mga panahona sa bata pata, gimaayo ta pagdala sa atong ginikanan. Ug mauna, ang usa ka pundasyon nga mohatag sa ato ang future kinsa ta, Tin. Una siya, Tin. Wala na siya gapili, Tin, no? Mapobre man ka umadato. Ang pundasyon anaago na sa pamilya giunsa niya pagdala, Tin. So unsa karon, unsa inyong makita, makaingon ta nga maudagway ni siya pagdala siyang pamilya kaniadto. Klaro kayo, Tin, no? Inana dahil nata siya, Tin. Anak yun na siya, Tin. So mag-amping ta, Tin. Ang atong pamilya, atong ampingan, ayuho na to pagdala. Kay haron, in the future, maayo po sila, Tin, no? Maingon ta nga, adunay mga professional nga tao. Ni si Mang Ugdalan. Igo po ko, anak, Tin, no? Igo ko kayo, anak, Tin, nga ni si Mang Ugdalan. Kana siya, Tin, dili na siya ingon nga ang pundasyon sa pamilya, Tin, no? Kaya nga, no, kana siya, lain na po na siya nga istorya. Kabahin na po na siya og influensya sa barkada. Ana na siya, Tin. Dayon, ana, Tin, ang atong gikuan riten, ang atong punto, ang atong focus, no, sa upbringing is katong gitawag, Tin, nga upbringing sa ato ang mga karakter. Ana, Tin, no? Kinahanglan ang karakter, ang kinaiya nga maayo nato gasugod sa atong pamilya. Dayon, simple lang, Tin, ato pud ipakita ug ipaambit sa uban, Tin. Ana lang na sa, Tin, no? Kay aduna man na siya gitawag, Tin, nga unsa imong gipakita posible kaayo nga masuhid pud sa uban, Tin, no? Ana, Tin, no? So ato na siyang hinumduman, Tin. Ayaw gyud na kalimtitin kay magamit nato na sa atong kinabuhi, Tin, no? Kanang gitawag nga ang upbringing sa usa ka batasan, sa usa ka karakter sa pamilya, no? Kay mauna siya mudala og kaayuhan sa atuang palibot, sa atong katilingban, sa atuang komunidad, no, Tin, no? So karon, Tin, maoro na siya atong ipaambitin. Ordinaryong istorya, apan aduna tay makuha
ug makatunan. So dinhi lang ko kutob tin ha. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong channel tin, Sam's Transformation. Ang link tin naarapod sa taas ug naarapod sa comment section. Pwede ra mo diretso dito tin dahil mo subscribe, dahil mo lantaw sa akong mga videos para maka-income para ni sa mga kabus na to nga mga kwantino, mga higala nga katong wala-wala gutawon dito na to ni igahin kung hatagan manggaling ta og grasya sa Ginoo, no. So diri na kukutob din, so amping tantanan, labi na ang atong pamilya, labi na ang atong kaugalingon ug ato ang komunidad. Daghang salamat din ha sa inyong pagpaminaw, pagpahulam sa inyong dalunggan ug mata kanako ug ang ako pong pagpaambit sa inyo karong adlaw. So daghang salamat din. God bless us all. Bye-bye tin. Kita-kits na punta sunod tin ha. Bye-bye.